Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. 8 bilyones pesos nga pundo gisaad paghatag og alibyo sa pagbaha sa Sugbo. Kaso sa dengue sa dakbayan sa Mandaue, padayong misaka. Mando ni Presidente Bongbong Marcos Jr. pagsikop kang Senador Ronald Bato de la Rosa gipahugta. Sospetsado sa pagpusil patay sa taga-barangay Buaya dakbayan sa Lapu-Lapu, nakigpinusilay sa kapulisan. Patay! Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni kon ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Danica Cabalias Tecling. Kini ang Sayri 47. Ug karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, mga lokalidad sa Sugbo ipailawom sa clustering aron makahimo og tagsa-tagsa ka mga mitigation plans nga ipakita sa Metro Cebu Flood Control Task Force. Moabot sa 8 bilyones ka pesos ang pundo nga gisaad sa nasudnong kagamhanan aron paghatag og alibyo sa pagbaha sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Ipaubos sa clustering ang mga lokalidad sa Metro Cebu aron nga makahimo kini og tagsa-tagsa ka mga mitigation plans nga ipresentar unya sa Metro Cebu Flood Control and Drainage System Implementation Task Force sa Sugbo. Kini subay sa nasabutan sa grupo pinanguluhan sab ni Cebu Governor Pamela Barrecuatro. Nalakip sa mga gi-propose usab nga mga flood control measures ang paghimo og revetment, diversion channels, drainage mains, drainage lateral improvements, flow control systems, dam, retention basins ug lagoons, recharge areas ug infiltration beds, ingon man ang rainwater harvesting ug storage systems. Sa nasayran, mipasalig ang nasudnong kagamhanan og moabot sa 8 bilyones ka pesos nga pondo alang sa pagpahimo og dam sa mayoriya sa mga river systems aron nga maalibyuhan ang mga pagbaha sa Sugbo tungod sa grabing pag-uwan. Si Barrecuatro miumil kini sa maong task force pinaagi sab sa Executive Order number 74 aron nga matutukan ang paghatag og hinanali nga mga solusyon sa pagbaha sa Sugbo nga subay sa milabayng mga adlaw ug buwan nagkadaot na kini sa panginabuhian sa mga Sugboanon, lakip ang mga kabalayan, pagtungha, ingon man ang pagpanrabaho. Mausab kini hinungdan sa nagkadaiyang mga sakit sama sa dengue ug leptospirosis. Subay ni ini nitambong sab sa maong tigom sila si Cebu Vice Governor Glenn Soco, Provincial Board Member Stanley Caminero ug Red Duterte, ingon man ang department heads ng gipangluhan usab ni Provincial Administrator Ace Durano, lakip ang mga representante sa nagkadiiyang national government agencies. RV Veloso, CCTN News. Kaso sa dengue sa syudad sa Mandaue, misaka. Syudad mas gihingusgan ang mga lakang batok, mga lamok nga naay dengue virus. Ang kasayran hatod ni Mary Rose Sagarino. Sa surveillance report sa Mandaue City Health Office, misaka og 6.8% ang kaso sa dengue sa syudad gikan Enero hangtod Hulyo 30, itandi sa samang panahon sa miaging tuig. Sa ilang report, adunay 373 ka kaso ug adunay usa nga natalang patay. Sa maong ihap, 96 ang kumpirmado sa laboratorio, 140 ang suspected ug 137 ang probable cases.
Ang Barangay Tabok adunay pinakadaghang kaso gisundan sa alang-alang, kabangkalan ug umapad. Matud ni Assistant City Health Officer Dr. Feliz Bidon nga sagad mosaka ang kaso sa dengue panahon sa ting-uwan tungod sa pagdaghan sa mga dapit nga mahimong breeding site sa mga lamok. Mumatter man na siya sa presence of the mosquito itself. Dili unta ng lamok mo imo kuan og dengue. So ang presence sa lamok o ang presence sa breeding site. No? So ato siya modaghan if na ay Busa iyang gihangyo ang mga residente nga magpadayon sa 4S strategy, lagi pang search and destroy, pagpanglimpyo sa mga lugar nga adunay nagpondo nga tubig, self-protection, sama sa pagsulob og long sleeve, sayong pagpa-check up kung adunay hilanat, og pagsuporta sa misting sa mga lugar nga adunay kumpirmadong kaso. bisan og kanang gamay ra jud kaayo nga water enough na siya makabreed na. So every household, it is not just a effort of the LGU, every household. Si Mayor Tadeo Junki Uwano nagkanayon nga nagpadayon ang anti-dengue campaign sa syudad uban sa mga barangay. Pinaagi sa padayon nga information drive og mga lakang aron mapugnan ang pagsaka sa mga kaso ilabi na karong panahon sa ting-uwan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Cordoba Mayor Cesar Didoy Suan mibahad sa mulabay o nga medical o mga hazardous nga mga waste sa mga lungsod sa ilang lungsod nga magatubang og kaso og tukmang silot. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Gibauran ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suan ang bisan kinsa nga musuway sa paglabay sa ilang mga basura, ilabi na ang mga medical waste sa lungsod sa Cordova nga pasakaan kini og kaso o baka magatubang og tukmang silot. Ang nakita nga gikan na ito sa usa ka mura o kanang pagwapang clinic no nga murag nasa gisugo lang siguro nga bata or any driver sa tricycle no nga gilabay lang pod no og bisag asa. Kini subay sa nasayran sa mayor nga dunay giingong nagpataka og labay sa mga medical waste sa bakanteng luna sa Barangay Alegria sa maong lungsod. Matud ni Suwan nga gihimo na sa kagamhanan ang pasiunang investigasyon. Nasuta nga ang gilabayng basura gikan sa usa ka aesthetic clinic apan wala kini mahibaw-i kun asa o kinsa ang tag-iya sa maong klinika. Giingong dunay gisugo nga tricycle driver nga moimulabay sa basura o giingong didto kini gilabay sa bakante nga luna. Patarong ninyo og kung doon na mo basura nga kinahanglan nga ipatabang ng taga Cordova mo, we appreciate nga mo duol mo sa amua tungod kay doon na tay solid waste nga office nga maglilisod mo og labay makatabang ni. Dugang ni Suwan nga dili niya palabyon ang susamang insidente sa mosunod nga higayon tungod kay makadaot kini sa kalikupan ilabi na sa kadagatan sa maong lungsod. Una na nga gipahibaw sa mayor nga mahimo nga muluwat og notice of violation ang Environmental Management Bureau kon EMB alang sa mga muhatod o establishmento nga mopalabay aron nga ma-revoke ang permit niini sa pagtransport o paglabay og mga hazardous waste sa dili insaktong labayanan. RV Veloso, CCTN News. Mga trabahante sa Kapitolyo, gipahinumduman ni Governor Pamela Baricuatro nga ipadayon ang kadasig sa pagpangalagad. Makadawat ang mga kawani og tag 20,000 pesos nga bonus ning pagsaulog sa 457th founding anniversary sa Cebu Province. Ang kasayran hato ni Gia Navarro. Human sa Santos nga misa, gipaybaw ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang maayong balita ngadto sa mga kawani sa provincial government ning pagsaulog sa ika-457 nga founding anniversary sa lalawigan. Adunay tag 20,000 pesos nga bonus ang mga regular, casual, ingon man job order employees. A compensation premium is hereby granted to each job order contract service personnel who is still contracted in the Cebu Provincial Government as of August 6, 2026 with at least 1 month in service in the amount of 20,000. Gawas sa mong kantidad, makadawat usab ang matag usa og tag 25 ka kilo nga bugas humay. Madawat sa mga kawani ang mong bonus sa higayong maandam ang pondo og maaprubahan gilayon sa provincial board. Mong gipainomduman ni Baricuatro ang mga kawani nga ipadayon ang kadasig sa pagpangalagad ngadto sa matag sugboanon. You know, this is a little bit smaller than what we gave last year, but due to a political, due to kanang good housekeeping nato, financial housekeeping,
mauna nga atong make sure nga sound ang atong ipanghatag karon og walay tsansa nga bawion og balik. So kaning 20,000, that's it. Gisaulog sa mga opisyal, kawani ug ilang pamilya ang founding anniversary pinagi sa Thanksgiving Mass og kumbira sa matag departamento. Gipaygayon usab ang raffle draw diin nadagaan sa pipila ka mga palarang empleyado ang mga gadgets, libreng hotel accommodation, motorsiklo og cash prizes. Katong Zero Hunger Run ug atong diri sa tabo sa Kapitolyo, no, grabe ang support sa publiko. So I told them the least we can do is to give them good service na deserving of the people. Human sa gipatumang mga nagkadaiyang reforma o pag-abag sa nagkadaiyang sektor, padayon nilang Bari 4 ang paghatag og serbisyo gikan sa Kapitolyo nga deserving sa matag usa. So we're working hard, I'm working hard so that we will have a progressive, malambuon, safe, and happy province. Ian Navarro, CCTN News. Mga empleyado sa lokal nga kagamhanan sa siyudad sa Mandawi adunay madawat nga benepisyo subay na sa pagsaulog sa charter anniversary. Napasar na kini sa ubang nga pagbasa diya sa konsiho. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Makadawat og dugang nga benepisyo ang mga empleyado sa lokal nga kagamhanan sa Mandawi. Isip kabahin sa pagsaulog sa ika-57 nga Charter Day sa syudad karong Agosto 30. Alang sa mga job order employees, adunay dugang nga honorarium nga 115 pesos matag adlaw sud sa duha ka buwan sa Hulyo ug Agosto. Ang dugang nga insentibo moabot og 5,000 pesos. Apil usab sa makadawat og dugang benepisyo ang mga clean and green personnel og barangay health workers nga hatagan og 2,400 pesos. Wala siya. The entitled employees are the same with job order. Katurang kutob August 31. Samtang ang mga regular nga empleyado makadawat sa ikatulong tranche sa updated salary schedule nga direktiba sa nasudnong kagamhanan. Subay sa Executive Order No. 64, Series of 2024 og Department of Budget and Management Local Budget Circular No. 172 nga gipagawas ni adtong Hulyo. Ang maong salary adjustment napasar na sa unang pagbasa sa konseho subay sa implementasyon sa updated compensation schedule para sa mga empleyado sa mga lokal nga panggamhanan. Yes, gipa-allocate na nadaan sa mayor last year for this year's implementation. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gipatawag alang sa usa ka open forum sa Provincial Health Office ang mga doktor, nurses ug staff sa Badian District Hospital tungod sa mga gipadangat nga mga concerns labot sa pasilidad. Lakip sa gituki niini ang mga hagit sa paghandle sa mga pasyente, isyu sa komunikasyon ug uban pang bahin nga gikinahanglan nga hatagan og pagtagad. Una na ang ipasabot ni Capital Health Consultant Dr. Nikki Catalan nga ang kalidad sa healthcare magdepende kung giunsa sa mga personnel pag-atiman ang mga pasyente gawa sa pagpalambo sa pasilidad, pagdugang og ekipo ug mga staff sa hospital. Ang mga isyu nga giisa sa maong forum ipaubos sa review sa PHO isip kabahin sa nagpadayong evaluation sa mga capital-run hospitals. Mosunod, mando ni Presidente Bongbong Marcos Jr. pagsikop kang Senador Ronald Bato de la Rosa, gipahugtad. Kana ug daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
paglaom ko. Usa ka misyon sa gugma ug paglaom alang sa ato ang mga igsoon. Nga halos nawad-an na og pagtuo sa ilang kaugmaon, daghan kanila ang nag-antos sa kalisod ug kasakit. Apan pinaagi sa gugma sa Ginoo, aton gipakita nga adunay mga tawo nga andam mutabang sa mupadayon ug paghatag ug paglaom. Ang tinuod nga gugma walay pili, bata man, tigulang, pobre man o adunahan, bisan pa sa mga mananap nga nagkinahanglan o galuoy o pag-atiman. Kutob sa atong mahimo, magtinabangay kita sa paghatag o kahayag sa ilahang kinabuhi. Busa, mga igsoon, hinahot nga ablihan nato ang atong kasing-kasing sa pagtabang sa uban. Ang inyong gamay nga tabang mahimo ng dako nga paglaom alang sa nanginhanglan. Kamo mahimong instrumento sa gugma ug panalangin sa Ginoo. Kini ang programa nga Gugma Mo, Paglaom Ko. Daghang salamat ang inyong alagad si Miss J. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo! Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Sinisibo Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet.
Bundled with fiber to the home, cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Balik sa ato mga balita, kamanduan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga dakpon ang pinangita nga si Senador Ronald Bato de la Rosa nagpabiling hugot. Samtang adunay tubag ang Vice Presidente sa pamahayag sa Malacañang sa giingong diversionary tactic gikan sa impeachment trial. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nagpabiling hugot ang kamanduan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga dakpon ang puganting si Senador Ronald Bato de la Rosa. Kini ang nimong pagpaklaro ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro karong wala pa'y kumpirmasyon ang mga tinugyanan sa balaod mahitungod sa gidangatan sa pinangitang senador. Ilabi na nga nakaungong pa ang warrant of arrest sa International Criminal Court batok ang De La Rosa tungod sa gingong paglambigit sa dugoong kampanya batok ginadiling drugas ubo sa katungdanan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Hayaan po natin ang DOJ at ang DILG na siyang sumagot po dyan dahil sila po ang nakakaalam kung anong operasyon ang kinakailangan para po mabilis na maaresto si Senator Bato de la Rosa. Tungod sa maong huhungihong nga gikabalakan sa mga dumadapig ni De La Rosa, gisubay na sa Anti-Fake News Desk sa Presidential Communications Office kung kinsa ang angayang manubag sa pagpakatap sa dili kumpirmadong impormasyon. Lakip nini kung aduna bay mga online trolls nga nagpaluyo sa maong kasamok. Nakausap po natin mismo si Secretary Dave Gomez at ipinag-utos na rin po niya sa Anti-Fake News Desk natin na tignan lahat ang nagpapakalat ng mga fake news katulad ng nangyari dito sa di umanong pagpapaaresto kay Senator Bato de la Rosa at titignan din natin kung ito ba ay malisyoso. Daan ang gipunto sa Malacañang nga usa kini ka diversionary tactic gikan sa pikas kampo. Human gisukit-sukit sa impeachment court ang questionable paggamit sa confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte. Human nga nitambong sa Santos nga misa isipagsaulog sa Kadayawan Festival sa Davao City. Nagkanayon si Vice Presidente Duterte nga ang maong pamahayag gikan sa palasyo usa lang kagiingong pagtuis sa balaod aron lang mahinayon ang reklamong impeachment batok niya. Klaro naman yung bending the law dyan sa impeachment na yan simula pa sa House of Representatives hanggang sa pagkakaroon ng dalawang tao na nakaupo doon sa ano man tawag dyan, stage or rostrum or elevated platform. Hindi na kailangan guluhin ang impeachment dahil magulo na siya sa bending the law. Kini na lang ang napaglantawan ni Duterte human nag-atubang sa mga kalapasan sa balaod ang iyang mga kaalyado ilabi na sa Senado. Nakikita natin na may pattern na. Hindi lang si dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi lang ako, kundi lahat ng hindi sumunod sa palasyo kay President Marcos ay hinahabol, tinitira, kinakasuhan, hinaharas, tinitrete. Gian Navarro, CCTN News. Pagpatuman sa Banilad Talamban Discipline Zone ni sangpot sa kalibog sa mga nangagi sa dalan. Gibuksan nila ang usa sa mga flyover aron makaagi ang mga motorsiklo. Ang kasayran hatod pagbalik ni Gian Navarro. Nisangput sa kalibog ug kaligutgot ang unang adlaw sa gipatumang Banilad Talamban Discipline Zone sa Governor M. Cuenco Avenue ning Dakbayan sa Sugbo. Baog niresulta kini sa pagbugat sa trapiko gumikan sa gipatumang blue lane alang sa mga nagmotorsiklo ug ang naandang lane ngadto sa ubang mga sakyanan.
Gitaho ni Cebu City Transportation Office Head Raquel Arce nga daghan ang nakuratan sa dihang gisitahan sa mga CCTO enforcers may tungod sa discipline zone. Kinibisan pa man sa subsub nga information dissemination ngadto sa publiko, pipila ka adlaw sa wala pa ang striktong pagpatuman nini ngadto Miyerkules, Agosto 5. Pag dito na sa Talamban, ubay-ubay na sa to ang mga nagalitan, no? Pero dili sa motorcycle lane. Kaya ang sa motorcycle lane, gasige gihapon ta og educate. Sa unang adlaw pa lang, lapas na sa kagatos ka traffic violation ang natala sa Bantal area. Gumikan sa naangkong feedback gikan sa mga motorista, gibuksan hinuon sa CCTO ang Foodland flyover sa Barangay Banilad ngadto sa mga nagmotorsiklo northbound man o southbound. Apan kinahanglan, musubay sila sa ilahang lane ug dili mahimong mo overtake. Gitataw ni Arce nga tuyong gipatuman ang City Ordinance 801 o Traffic Code of Cebu City sa mong discipline zone, ingon man ang Land Transportation and Traffic Code sa nasod. Mong gitataw ni Arce nga trabaho lang yun ug walay personalay ang pagpatuman sa mong balaod. Taon-taon pa yun ang atong pag-educate sa ato ang mga dili lang sa akong giingon ha. Discipline zone, it's not for the drivers. It's also for the students, for the pedestrians, for the general public. Apil na nga atong gidisiplina ang ato sang mga buluyagon nga mga traffic enforcers. Samtang sa social media post ni Konsel Pastor June Alcover karong adlaw, may paybaw nga moduso kini og resolusyon sa konseho aron mohimo og public consultation mahitungod sa Bantal Discipline Zone. Ipatawag sa konsehal ang nagkadiyang stakeholders aron tukion ang sulirang na angkon. Gian Navarro, CCTN News. Giila sa Department of Agriculture ang mga meat processors sa nasod nga nahimong kaabag sa pagpalambo sa ekonomiya. Pinaagi kini sa padayong paghimo og mga dekalidad nga meat products nga gisumsuman sa mga konsumidor. Atol sa kalihukan, gihimo nining semanaha didto sa Lapu-Lapu City, nakita ni Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang dakong kontribusyon sa mao nga sektor alang sa livestock industry. Nakahigayon ang kalihim sa agrikultura sa pagpaambit sa mga nahimong pagpaningkamot sa ahensya ngadto sa mga mag-uuma. Nahimong guest of honor si Tio Laurel Jr. sa usa ka panagtapok sa mga meat processing nga mga kompanya nga gihimo dinhi sa Subo. Giklaro ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga wala niya giendorso ang proyektong Paksilica sa Luzon. Subay kini sa naangkong mga pagsaway gikan sa nagkadayang grupo nga hugtanong ni Supak sa halapad nga Artificial Intelligence Industry Plant nga itukod sa Tarlac. Gitataw sa mayor nga gihingusgan siyang katungdanan ang paglambigit sa artificial intelligence ngadto sa edukasyon, innovation ug teknolohiya. Kini aron maandam ang mga Sugboanon nga makabaton ug maayong kahigayunan sa pagpanarbaho gamit ang maong bag-ong teknolohiya. Dugang pa ni Mayor Archival nga sukit-sukito niya ang matag major investment nga mosulod sa dakbayan. Kinahanglang pinasubay sa kasamtangang mga balaod ug paghatag og konsiderasyon sa mga konstituwente aron walay madaot. Andam na ang Lapu-Lapu City Government aron hangpon ang mga musalmot sa Ironman 70.3 Lapu-Lapu 2026 nga himuon karong Domingo, Agosto 9. Gihan-ay na sa Technical Working Group sa LGU ang dugang pa nga mga lakang aron mahapsay ang tinuig nga triathlon competition. Lakip niini ang kasamtangang pagpanira sa pipila ka mga daan sa traffic management, hugot nga seguridad, emergency and medical response ug uban pa. Nangunay si Mayor Cindy King Chan sa paghanay sa tanan nga mga pagpangandam uban ang mga organizers sa Ironman aron kini magmalampuson. Mag-abot ang dulan 1,500 ka mga triathletes gikan sa 48 ka mga nasod aron maglumba sa paglangoy, pagsikad ug pagdagan sa Lapu-Lapu City. Mosunod, suspetsado sa pagpusil patay sa taga-barangay Buaya, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nakigpinusilay sa kapulisan, patay. Kana ug daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47.
Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! PRO7 Action Files. Mga panghitabong naglambikit sa katawan, ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7, nakakatuloy pa na yung isubay at taganong katinawan, pinaagid ng maong tulumanon. PRO7 Action Files. Abang kaninyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Field Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Field Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.fieldproductsnegros.net or our Facebook page, Field Products Dumaguete. Subscribe now. Have you seen my childhood? Rochelle Rocky Vega, Communication Arts graduate sa St. Teresa's College. Winner sa Cebu Pop Music Festival. Iyang naangkon ng national recognition dihang bidaog sa Search for the Ultimate Born Diva. My people, we will rise again. We will learn to spread our wings and fly again like an eagle to the distant dawn. Ikaw ang aking hiniling, sa habang buhay ay makapiling, ngunit mahal. Ang iyang bulawanong tingog mo'y nagtumboy sa mga Subuanon nga kanunay mapagarbuhon sa iyang naangkong kalampusan. Ay ikaw lamang, and no more tattered lives this time tomorrow. Rocky Vega, karmo sa Subo, Subuano ni. We will rise again. Ang kinabuhi, puno sa hagit. Sumpil na ka, Dri, ha? Ay, paginarte! Magdita ka!
puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-uyab na ka? Kinsa man ang mga masakitin nato din ay karon ha, kinsa? Kung si buti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nalalaro pa. Ano itong ka ni Papa? Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahipiling kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handuman. Waylaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Hesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Your song. Your music. Your listening pleasure. Sing it, Cebu! And if I don't need you, This, my darling, I've been told. Jody was the girl who lived next door. I've known her, I guess, 10 years or more. saving all my kisses just for you. Yes! You got me jumping like a crazy clown, and I don't think you're right to put him down. Since I kissed you, love your lips so wide, and things that bothers me is different like you find. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Pilar Dilayla Pilapil, Tubong Liloan Cebu. Naporonahan isip Pitipining Pilipinas Universe niadto 1967. Ang iyang talagsaong kaanyag mo nahimong yawe sa iyang pagsud sa show business. Ubay-ubay ka pelikula ang iyang nahimo ug ang iyang nga nahimong byword sa Philippine entertainment industry. Sa pagkakaroon, si Pilar Pilapil migahin sa iyang panahon sa pagtabang sa mga mas nanginahanglan pinaagi sa foundation nga iyang gitukod. Sa Yuni ini, iyang gipagawa sa librong The Woman Without a Face. Ang maong libro nag-asoy sa iyang kalampusan ug kapildihan sa kinabuhi. Pilar Pilapil, Karbo sa Sugbo. Sugbo ano ni? Balik sa ato mga balita, responsable sa pagpusil patay sa taga-barangay Buaya, Dakbayan sa Lapu-Lapu ni atong Hulyo 12. Gialarma sa mga pulis sa Cordoba kagabi nga armado. Apan nakigpinusilay hinuon kini sa kapulisan ug napatay. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Patay ang usa ka 31 anyos nga lalaki nga gialarma sa mga pulis nga armado human ni misukol alas 11:30 kagabi sa sitio Tumoy, Barangay Ibabaw, lungsod sa Cordoba. Ang suspitsado gila nga si Merson Fernandez Manching alias Balot, 31 anyos, taga sitio Bangkal, Barangay Ibabaw sa lungsod sa Cordoba. Ang Cordoba Municipal Police Station unang nakadawat og tawag sa telepono gikan sa usa ka concerned citizen nga dunay armadong tao sa mga dapitya. Gihulagway nini nga ang suspitsado nagsulob kining itom nga sleeveless ka t-shirt ug dirty white nga short pants. Dali nga miresponde ang mga personel sa Cordoba Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Major John Calib Sanchez uban usab ang intelligence personnel. Pagabot sa mga pulis ilang nakita dayon ang suspitsado nga mihaom sa gihulagway sa collar. Apan sila nga nakabantay ni sila nga presensya kalit lang kini nga misulod sa abandonado nga balay nga nimutang sa kasagbutan ug daing pamusil kanila. Mibaw sa pagpabuto silang arma sa mga pulis nga resulta sa pagkaigo sa suspitsado. Narawag dayon sila og ambulansya sa Municipal Disaster Risk Reduction
Operation Management Office aron dalhon sa Mactan Doctor Hospital sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang suspitsado apan gideklara kini nga dead on arrival. Nakakuha ang mga sakop sa scene of the crime operation ug usa ka armas nga wala pa matino kung unsay kalibre niini ug 4 ka bala samtang nakakuha usab sila og 2 ka pakete sa gituang shabu ug mga drug paraphernalia. Sa gihimong background investigation sa Cordoba Municipal Police Station nga si balot ang gunman sa natabong shooting incident nga natabo natong Hulyo 12, 2026 sa alas 11:50 sa buntag sa sitio Bangkal, Barangay Ibabaw, Cordoba. Di na biktima mao si Roberto Sinit Tampos alias Jojo, 28 anyos, na taga Barangay Boaya, Dakbayan sa Lapu-Lapu ug gipasakaan siya og kasong murder sa Provincial Prosecutor's Office. Arnold Bustamante, CCTV News. Kapulisan sa lungsod sa Minglanilla walay nakitang foul play sa kamatayon sa 77 anyos nga lola nga dunay Alzheimer's nga napalgan nga naglutaw sa septic tank sulod sa usa ka subdivision sa Barangay Tungkil sa Minglanilla, probinsya sa Sugbo. Ang kasiran hatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Patay na nga napalgan sa septic tank sa sulod sa usa ka subdivision sa Barangay Tungkil sa lungsod sa Minglanilla ang usa ka 77 anyos ka lola nga unang gipanawagan sa social media nga namising. Ang mga biktima giila sa aga mga kabanay o anak nga si Glenda Pitaliana Angel, 77 anyos nga nagpuyo sa Barangay Tungkil sa mong lungsod. Usa sa mga residente sa subdivision ang unang nakakita sa patayng lawas sa usa ka babae nga naglutaw-lutaw sa septic tank human mabantay nga ang tabo niini nahagbong na sa iyang pagsusi. Nakurat na lang siya nga dunay tao nga naglutaw-lutaw nga patay na. Dali siya nga nanawag sa mga silingan ug gipahibaw sa iyang nakita nga mao sab ang nanawag sa Minglanilla Police Station. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, hepe sa Minglanilla Municipal Police Station, nga gila dayon sa iyang mga anak ang mao nga patayng lawas. Doon na namatod pa kini gihambin nga Alzheimer's ug dadto lang Lunes, Agosto 3, 2026 alas 3 ang takna sa kadlawon. Namising na kini silang balay. Katapusan siya nga nakit-an sa Barangay Tungkil sa mga residente alas 4 sa kadlawon nga nagbaktas. Gani ila naning gipost sa social media ug nanawagan sa mga radio station sa dakpet sa Sugbo niadto nga mga tawo nga nakakita kaniya. The night daw, Domingo, padung Lunes ba? Domingo padung Lunes, na natog ni sila na sa ilang panimalay and ang tiguwang diri natulog sa ubos. O niya ang gabantay that time, iyahang family relative, no, iyahang apo. Dito natulog sa taas. No, pagkamata niya, pagkabuntag, wala na dira ang apuhan. So, gipangita nila ni dango pagani ko na sila og other news outfits. Base sa pamahayag sa mga residente sa sulod sa subdivision, kaniyang kadlawon sa Lunes, nakanuog sila nga dunay paghot sa iro ug dunay naglagubo. Sa ilang pagsusi wala sila nakita nga tao ug wala sab sila magtuo nga ang napalgan nga patayng lawas sa usa ka babae sa sulod sa septic tank mao nagkadto nga gipaghot sa iro. Wala nakitang foul play ang mga investigador sa Minglanilla Municipal Police Station ug nagtuo sila nga naligas lang gyud ang tiil sa biktima ug nahulog kini sa septic tank. Among tanawan ni wala gyud ni foul play ang nahitabuan ni kay kung but you know, we are not still discounting. We are part of our investigation is tanaw gyud po nato mga CCTVs around, but initially we can say nga wala ni dili ni aging tinuyuan, dili sad ni agi o giplano nga pagpangitabo o gitripingan na atong nakita based on the circumstances, aksidente gid ni siya. Isang pamaninig ipangsusi sa mga investigador ang mga CCTV camera sa dapit aron masayran gyud kung unsay nahitabo sa biktima. Na proseso na hinuon sa mga sakop sa scene of the crime operation ang lawas sa biktima ug ipaabot na lang sa Minglanilla Police Station ang resulta sa autopsy niini. Arnold Bustamante, CCTV News. Gilang high value target sa PNP o PDEA nadakpan sa buy-bust operation kagahapon sa Purok 3, Sitio Candaer, Barangay Dampas, Tagbilaran, Bohol. Nasakmit gikan ni alias Elmer ang 52 anyos nga construction na painter taga Barangay Kamayaan, Lubok, Bohol. Ang 4 ka putos sa gituhoang shabu nga motimbang og 60 gramos nga dunay estimated average market value nga 408,000 pesos. Lakip sa nasakmit sa buy-bust operation ang buy-bust money o usa ka motorsiklo nga gigamit sa pag-deliver sa illegal nga drugas, cellphone o uban pang mga ebidensya. Kaso nga kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Article 2 Republic Act 9165 ang atubangon sa dinakpan.
kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabales Tecling, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre Sayre 47.